viewers nga ni flyby dire sa Malabuyok Bridge mga kalaagan no versus mo ni ikaduha nga ni flyby dire sa Malabuyok Bridge mga kalaagan no. Mo ni ikatulo mga kalaagan. Mo ni ikaupat mga kalaagan. Nya mao ni ikalima mga kalaagan, ikaunom ug ikapito. Ikawalo mga kalaagan. Mao ni ikasiya mga kalaagan. Mao ni ikanapo mga kalaagan no. Kuhan man to Team Nalagon.
ya. Oh. Yo. Punikuan. Langga ba? Ako sa iyo si Juan, si Kulare, ikaw na. Oh. Ikaw dyan ko rin, Kit. Baik kayo? Oo. Unang, itong kayo? Sige. Siyempre, taho yarn. Oh, walang. Tag motor ba?